بأحسن سورة وإتقان، وأمرهم بإتقان أعمالهم على الدوام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة بلا تقصير ونقصان في سائر البلدان ومن تبعهم بإحسان وإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maganeron na di din na mahada ang mutuwa itan mapakapanan na Tuhan dan Rabbul Alamin. So sa kaya bimbarang ang mga limu yan ragitan mo Abdul parulitan mo kung kauyag-uyag tan sa dunia. Ayamandahan na upamakabadan mo dun pumagitungan na itan mo magpumagitong. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sa usang mutakadak lang mga limu yan ragitan na ditan mo upamana kumpas mamagitong. Na pedami ang kalala alimu yan ragitan mo nagyang nga iya ini bugay niyan peritan wa kauyang yun abku sa tanong kung mga ikafufuat wallah subhanahu wa ta'ala. Dan darang ay agitan mo apakah tuna apakah beberapa mo ayakap kelibutan mo napantag sa iman, ayakap kelibutan mo napantag sa ibu para tiyatan wallah, ayakap kedi mong tanong na pantag si ukapugan na datan ng wagamatan wagam Islam. Na dahil lawananan munti ako mga orasdan. Sabab sa yung iya kauyawiyag tanong sa dunia na tanto iya mapuntok may ito iniya oras ang ibubugay na tanong wallah. Na di isa miya kalala amin ko nalaman tanong akap ko sarang tanong kung mga ginawa tanong si ikuy ka suswat wallah. So mga pandemutan so ayang mana bundur tanong ini ber tanong wallah nagkusar tanong si ikuy ka suswat yan balasan wallah yung iya tintandingan siya nga iya programa tanong yung iya seminar o kaya pikiran sa ngaya pamana ando man ni kapten mo tanong pantag siguro mga urip no lagi nga iya ando na abay ni na agamatan na tanto tanwa iya magpipinanglan umani isar kita nung na tanto niya na magpipinanglan ang kaiagama o siya sabi taw man isa. Yung nang agama tanong agama Islam na sukat kailangan na tanurun sukat kinanglan na kakinanglan nung man isaragitan na datar ko nung kakinanglan lupa si ukuran datar ko kakinanglan lupa si ukuran apikira nga man ubud mada na mapapas no Allah yung oras sa dunia ando na ba ni tulaw lang ay lupa sigo kado uran subhanallah napili tanong ay ira manuto amia tidid nuran napudam tanwang kutwa ipek uli inararadian si kuya makna nangabugin tautan madang lupa ando na iniba na di maka problema di maka pagwidakan pantag sa giyo mo man na karana ng utang pakay kapakay man isa nana sobra san suka kikinang lana o manusia sa kaiagama. Aw pa mamampuka anto na iniba na mapapasang kaiagama o mga ginawa tanong na anto na ba na kebinasaan
So bisa katawan sa sobrapan sa kagkabina sa isang kutaw pamana lupa o kagkapapasaw kagkadoon agi ang kutaw pamana uran. Mga ulit mo Allah subhanahu wa ta'ala Mengenin tanuk wallah sidin maningga pusan sumang umur tanuk ko ikan suatu Allah. Na tarima niya sumang amal tan. Ipo nakadin ko mga kadero tanuk na gusto mga galabang tanuk. Na paled no tarima no wallah sumang bibiyo. Na inila iyan pagi tanuk sumang rarata. Agi itan mga galabang na gusto keribatan si kwanto na iniba na mga kadero na gusto mga galabang tan. Uriyan ito na yung nga iya kaya pakatuto na tanong na diya ka na katawan o keripit o kaya pa ka pamagusay o mga una mga muhadir tanong na nga subkeripit o na ando man na keripit o na ayaw mapya na yung utakab keripit yan abkemuraja niya ano pa ma kakagi yung utakab ke anto na iba na kap keripitian kap ke muraja niyan kap ke kasui niyan upama nagyuto din mambu ayaw maana na anto na iniba na dumada ito ko kababalitan wa mga manusia kakagi askitan wa mga manusia na matatag ng kutwa kalipat apa man kaditan no kalipat na dito kailangan no batano pa na pripita oan kakagi ayaw maana na anto na iniba na aditan no kelipatan na kagi awaran tanwa kelipatan tanu irawan na madagla tabi Quran mga bayo nabas kanwa yang asiran o na ya mana na irawan na madagla luluba niya suglatian na tag ini ba anto na ini ba nakakaputan yan subhanallah adnab kasi mayor irawan na ni luluba sulaiti yan nandun manakyaga sa mga wata yang laiter mga wata ba niyo manakyan na laiter yan Bunda Messi makawat ab kerja lain. Oh, nah ayam mana nama di puputugian nanti rumah wata anak ome, mabubulusan kaman, keloksan, subhanallah, dan taruh tu. Nah, lagi kelipatan tu, nah ayam apa nah giung kutu akap ke pemana, akap ke remaitan. Fadzakir, fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Pamahatan mo kaya Muhammad asuka pamakatadam nagpakambe mo na kumiyamarati. Okay. Nah. Oriyan ito, na ayay man ito bagantano sa usayan o anto na ba na plakayan tanurun na gusto ayamana na kugagawin o anto na ba ini na ilmutan o mini suratan o maudu ako magusaytan may manto may pantag sa ngaya anto na unon iayamana na anto na ba na masuliya atas tanggungan wayang mana manusia o katataguin sa ngayan niya anto na yung mga atas tanggungan ng manusia nagu anto na unon iayamana na kapakalalbi o wayang mana na manusia si kumanga pedakaan ng Allah subhanahu wa ta'ala yutu ikiyatagurun sa kema yutu ikiyatagurun sa arga sabab sangkut wa kaya pakalabiyun wallah subhanahu wa ta'ala si kumanga pedakaan na gina ni upamana beristoriatan memang isang kaya upamana nadbudan pangitan wallah taufikan tanun niyan sa ayam makna niyan na magpiya kausetan ron na kasaguditan sa kaya upamana pagkausetan kaya tabi ang Quran maklabas kano ya naira na adnab ketu na anto na iniba na ayakan taong kaon na anto na ba ini na ingong pada kasamong tagalabang amang andadar pa ikan wadi kan ni bagi istorya natag iniba di sumusong sa iman niya ng muto tiruna dito madakali irawan lagi dia kataon no adab ke si mayor ira na amay ko pumabali nga tao nasira ni di kriya tutulog
na mama ko siya tara. Dengan kapu pula yang tapi ruya ni. Tu na biti ruya. Yung tua kapila tanong una. Tiga na marani kau na dengan sabutan na saka mana mau tanong. Maka di numa ko puna ti. Kau tu dah taruh terbawa. Siran ini mo magisi ya mama ko puna. Subhanallah. Nah, ayam makna na utus sayira na adna dumadar pa si isang putua kalilimun amin bubuga kaya ng bula at tangilangan. Adi di punubugi mo sabaw. Nakanya ina man ang kain na minibuga kaya nang tadi mo tangilangan. Nali ti mara ganu adi na monitor ya. Tunay ko lawlan niya. Subhanallah. Nah. Yang iya mautu amia pikir tanu. Nah, isa kay importante ya. Na para kato kawan uuman isa so anto na abay ini na menang na bukan pihak na ini bagairun Allah subhanahu wa ta'ala. Kaan yan di mapundi di matag. Nagudin yan anto na iba na mapagkakaw. Agiyong putua ay maana na ini bagairun wallahu ta'ala akaw yung sang ngayon niya. Oy. Banda ano mga parateya sa sadun sa kala akataw yung manusia si isang putua say o kabakang kayo niya nung naguna nagusukala yan ibalik na dito ikala ang panamaryan nagupanaguntaman yan. Di ba ganyan? Nasabman sa kalubaya katawin yan kasasabutin niya sang putu ayamaan niyan na siya'y si kwanto na abay ni nakapakang gini naguna nagusukala yan itipantag nagiutoy ka kup nagugiutoy ka pag-alang-alang niyan nagugiutoy ka babali wala niyan natigang nga bago-basi yun na ni maulaw na okay maurip na wallah aganayron na pumangnin tanong wallah abugan tanong niyan sa tawfiq nagu pedin tanong niyan kung mga urip niyan antong iniba na kaya tidak lemiyano nagyong putuwa ay ang maana na antong iniba na kalaksir kaniyan nagu masabot tanong isad na mala miumbaw kudi na kiyumbaw uman isya si ko salakaw nagyong kutuwa kibuganun wallahu ta'ala si isang kutuwa ayang maananin na umangan wa'alamu anna min afdali ma yu'tahu al-'abd al-hikmah fi aqwalihi wa a'malihi fahiya ni'matun la yastahiqquha wa la yanaluha illa man arada Allah bihi khayra qala Allah jalla wa ala يؤتى الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا إسحاقنا ملا ميوكمبو ومن اللبي ومن إسحاق سلقوا نجيم كنت وعيا معنا نكتب جنون والله سيسان كنت وعيا معنا نيان حكمة ungangan pamaka pada kato sabuti tanurun na lalag badi-badi gina mo tadi tiru ada ungangan niya na ayap kita bare bugit hindi lalag to na ano to basta ada ungangan niya na ada lagi iti ko na gina ya ungangan si kuya maanan niyan na anto na iniba na katiru yan na gusubil bukiyan. Ito pong nintanong wala. Ibigay niya nakatanong ay ungangan. Ay sa niya kiyumbo mani isa o salakaw. Matagunang puta ungangan. Si kwaya maana na katiru yan na gusubil bukiyan. Fagya ni'matun. Aginan na limuanan wala subhanahu wa ta'ala. Aayabu kakka. Anto na iniba na kakkamata aniroy. ولا ينالها نجوي بقك وأول إلا من أراد الله به خيرا نسب شتاو أنتنا أبينين أيقب يؤن والله
Nagyang kutwa kapakapiyaw bitadiyan kabupugin itaw niya. Allahu Akbar. Yung una nga bugin wallahu ta'ala sa umangan nagtawanan aya kabayaun wallah nagyang kuta kapakapiyaw kabupugin itaw niya. Sa dunia nagusaalungan na mawin. Anto na idalin na pitir wallah sa isa Quran. Yu'tal hikmata man yasha. Imbugay wallahu ta'ala agyang kaya umangan. Si kutawa kabayan. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Nasa tawa bugan wallahu ta'ala saya makna niyan na umangan. Nasabnar amia paruli niyan agyang puto. Anto na aboy ni na madakla mga kamapihan. Allahu Akbar. Kailangan lang na maungangan. Oh, adna ungangan niyan. Yan nga ungangan na kanabos bukit o malataw. Ay daw na tabi ako na bukit o nga malataw dalalan. Oh. Na may ligaw ba nang tamay takawata ka. Badiwan na ida na nabkusimatan o may awata. Isin na wata miya katuwa ilangan. May ito pa na maungangan. Lahat mo bigila ko na bukit o nga miya kalala akong pag. Miya kalala manusia. Dalalan. Adi ka pa natigin suwat. Subhanallah. Nasa kong sabugan wallahu ta'ala sang kaya umangan na ayaw maana na anto na iniba na miyakwa niya sumadak la kamabihan. Ito na nga umangan. Umangan si iku katiru, umangan si iku galabaw. Okay. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-insan sukun sumanusia na khalqullahi ta'ala wa sun'atuhu. Sukun sumanusia na inadnanan wallah subhanahu wa ta'ala. Wama arafa qimatul insan illa al-muslim al-multazimu bidinillahi subhanahu wa ta'ala alladhi lahu silatu bil Qur'anil azim. Yung na nga manusia inadnu wallah na ayakun abakatukaw pagkakenal si isang kutwa ayaw maanan yan na kima yung kutwa arga yan kung inabili niyan na sumuslim al-multazimu bidinillahi subhanahu wa ta'ala alladhi lahu silatun bil Qur'anil azim. Ayaw ko na pagkakenal si isang kayaw pamana kalaibali yung manusia na sumuslim. Ang muslimu to ang multazim. Ayaw maanan yan na ito iba na pananamaran yan ang kaya agama wallah. Al-multazimu bidinillah. Pananamaran yan ang kaya agama wallah sa kapkasabutin yan. Kapkaswaan yan. Alladhi lahu silatun bil Qur'anil azim. Muslimu to, itutumpok yan. Ginawa niyan si iku Quran. Bubulayo ko niyan sa Quran. Mana niyan ang iba na iku koneksyon na yan lalayon. Suwayang maananaan to na abay ni na Quran. Amma man qata'a silatuhu billahi wa qata'a silatuhu bil Qur'anil azim fa innahu la ya'rifu qimatal insan. Sukman sutaw. Ayamaan na niyan na piyutulian. Agyang kuta koneksyon yan ko Allah. Bukoneksyon yan si iku Quran. Na tawanan. Aanto na abay nina la ya'rifu qimatal insan. Dinian katawan. Dinian sasabutan. Ikala ibali. Na kala ikipantag waya maanan niyan na manusia. Ama manusia. Subhanallah. Wa yakunu jahilan bihi. Nagumia balus kanya na inugrante. Si isang kutwa da tarutwa butad. Mia balu inugrante. Da sabutian. Si kuya maana na anto na iniba na kalaibali o kamamanusya iron. Wa min at-tabi'i wa ay yakuna al-insanu aduwan lima yajhal. Na ayat kamat-tamataan iron na upagilatan na manusia utu aanto na abay ni nariduin niyan sudin yan katawan. Basta man adi ka taon di makakenal taw nariduin niya kalaban niya. Di ba ganyan? Sabab kung di nga katawi kaya ito mapiulaw la. Na ba pamana ba kabu anto na iba na ba nga bumitundog siya lalan na pagiwasan na kadi. Ngayon nakaigiya
Ibun na pama na marata yung marsya kaya kanto na ini ba na babumaning idingil na makada demisidin at ipugila na kagiti buntalya na makada demudin na. Oh, ha? Idawat ka. Di ka bisa kataon na miya kapi miya kalanga-langa so. Nato na ipulsuel niya. Anto na ini ba na anto na ba na andin ni kay Ismail na budig yata tabu ya kapagaburo. Dataro to mo. Ha? Na dataro to. Pama na sabab sang putwa dilo nakataw yung tao na pangangandam niya. Mabubali yung tuwa yung maana na anto na ini ba na ribu ini ya. Allahu Akbar. Wa fil Qur'an al-'azim huwa alladhi 'arrafa al-muslimina qimat al-insan. Siku Qur'an na ayamana na anto na bainina siku Qur'an al-bi mala na Qur'ananan apiagu senian bupiak itu kawanian ko mga Muslim so kala ibali yung manusia. Kala ikipantag kapag kalalabi wanto na abay ni na manusia kung kababali niyan ang manusia. Piyaki anto na iniba na piyaki sabutan rakatanawanan wanto na abay ni na Quran. Anto na ikatiru Allah sa isa Quran. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Bagi sabutan rakatan wallah. Sabi naratig wallah fima ma'na al-ayah. Sabi naratig wallah Aantuna bayni na pia kalabiyami sumuriyatahu Adam pia kalabiyami pia kaum bawami suantuna aba namnang umbawataanu Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr bupia kapagdami silang sangkaya lupa busigo kaludan wa razaqnahum min at-tayyibat nagurinisky namin silang saantuna bayni na mga rizki aantuna ba na mga pipia وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Nagupia kalbi misiran o kadak-dak lang kung mga kaadnam yatibu Allah subhanahu wa ta'ala. Sama nito na piyag isabutan rakatan o Quran. Ayaw makna na anto na iba na piyag kalabitan o Allah subhanahu wa ta'ala kung mga kadak niya. Mga urip na Allah sa tao aaya kabay iyan nakasabitan yan so kala yan ibali kala yan ikipantang o kababaloy niyan ang manusia nagusto kala yan yerga na balingan ko Quran pang nalanian so Quran kaan yan anto na abay ni na maknal so kapak kalalabi nagusto kala yan ibali o kaya baloyon wallah subhanahu wa ta'ala manusia. Ma'arif na wallah suwaru takrimillahi ta'ala lil insani kathiratun wa kathiratun jiddan. Dia unang ngayaw pa man na buntal rupaan paman na kaya pakalabi wallah si kwanto na abay ni na manusia na tantuan na madakal tanto yun ay pamana kaya pakalabi wallah si kwaya maana na anto na abay ni na manusia o sa salakawron akaadn wallah subhanahu wa ta'ala. Wa man arada an ya'rifa suwar at-takrim li hadha al-insani alayh ay yurja'a lil Qur'an al-'azim wa li sunnati al-habibi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Nasa tao kabay ayan anto na iba na kaknalan yan katukawin yan si kwanto na abay ni na katukawin yan sang kayarupan buntalakya pakalbiyon wallah subhanahu wa ta'ala si kusalakaw na kaadin na alayhi ay yurja'al lil Quran na patuton paliyugaton aging kayaw pa ma
na kandunian si iku Quran kapang nalanian si iku Quran na uswaya mo ananian na mga hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam kaamian katukawi aging kutwa kalayan ibali na kalayan ikipantag na gusukiyan pa kaumbon wallah subhanahu wa ta'ala si ikwaya mo ananian na mga kaaliyan mga ito wallah pada keluitan ami umbutan milalabitan nung si iku mga kaadn wallah si iku pada inadn wallah na kami mayroon na sukian na rakatan wallah خلق الله تعالى الإنسان بيديه sukian adna rakatan wallah ki adna wallah ku manusia amin gulalan si ikum bala apala dalimani khalaqtu biyadayhi antum naidalin bidir wallahu ta'ala sa Quran atigin qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayhi astakbarta am kunta minal 'alin bidir wallahu ta'ala ku iblis ki adna niyan ku Adam iya nahai iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai antuna ali miya karanraka miya kabalang benraka sadang kakasujudi kapangalim bebaan si ikwan tuna abay ini na inad na kanati wallah amin gulalan ko antuna ini bana bel apaladak astakbarta am kunta minal ali baka ati wallahu ta'ala mi maratabat nagwayamana na antuna ini bana baka miyang impuruan kakagi esu antuna ini bana iblis na padanan ko mga jin na sujin na ayak kaya adno wallah na pun sa aboy kauto subhanallah pun sa aboy nagibu kaya gira wallah akun fayakun na miadun agiyong kutapagdun niya na ayak kimini bidaw manusia na suns wallahu subhanahu wa ta'ala yayang maanan yan na anto na iniba na miadun sa aming bulalan si ko bala pala din subhanallah na sama no to na isa na namin umbutan isa na namin lalubiyong manusia kaya pagang paganiadn wallahu ta'ala na suamatan o Adam ay suamatan o Adam alayhi salam ando na apni pada milalabitan na pada milalabitan si ku mga pada kaadn wallah subhanahu wa ta'ala na nufikha fihi min ruhihi wa asjuda lahu malaikata yung tauriano ki adna tanu wallah ki adna wallah manusia yutus amatan Adam na antuna inibana yang suranian saniawa abun kaniya wa asjuda lahu malaikatahu nagupiyaki sujudan yan ko mga malaikat yan ay manana uriano kia adna wallahu Adam alaihi salam nasukiapan surinul saniawa na piyaki sujudan wallah si ko mga malaikat yan nabad na pudami anu ya kya sujudan mga malaikat wallah akaadn wallah da asubusu anto na iniba na manusia aginan suamatan wa Adam alaihi salam subhanallah anto na idalil bitir wallahu ta'ala si isa Quran fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin sisang kutwa kiya pasada wallah madin ku Adam alaihi salam gitu suamatan wa Adam wa nafakhtu fihi min ruhi na pian suran yang saniwa faqa'u lahu sajidin na piyakap pangalim bebe niya nun piyaki sujudan niya si ikwan tunda abay ni na mga malaikat yan bitarabna Allah kabda ayat yang sa Quran usjudu li Adam sujudin niyo pangalim bebe angka sundung kanu si iku Adam
fasajadal malaikah, na sumiyujud sa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Ba'da an nufiqa Allah ta'ala fil insani ruha, amara al malaikata allati khalaqaha Allah ta'ala min nur wallati la tuqsa والتي لا تحسن لها فيما أمر أن تسجد لهذا الإنسان سجود تعظيم. Uriano kia pansuri wallah sania wasiku manusia itu su Adam. Apun rekanian. Nah ini subuhian ko mga malaikat yan. Ata nga mga malaikat wallah. Inadun siran wallah. Ang mga kadin siran wallah asisiran mga pupuon kunor sindaw so mga malaikat na ayatiad na kiran wallah na pusiran sa nur sindaw so mga jin apun si iblis na ayatiad noon wallah na pusa apoy so manusia na ayatiad noon wallah na pusa ndapon sige na yan ndapon siguro ba inad wallah so manusia na pun ko lupa dito mabui ayam mana na antunay ni bana amay ko matay sumanon siya na ando pa kanduda siko lupa na sa langit siko lupa ngayon nakagiyarong puso manusia subhanallah na inadno Allah sa mga malaikat yan na pun sa nur asiran na mga malaikat na did na biran anto na abay na imberuba na isu paksi ko mga ordir wallah subhanahu wa ta'ala. Anto na ini subuh yang kiran an tasjuda li hadzal insan dia kasujudiran apangalim bebeniran kasundungiran si kuaya makna niya na manusia gitu su Adam eno irano tu sujudi sujud ta'zim sujudun ta'zim yung takiya sujudiran si ku Adam na kenapa kasujud asimba kasujud itu ta'zim sela-sela ayam makna na antuna ini bana sela-sela si isang puto upama na kaya sujudiran si ikuwa yung makna niyan antun abaynina amatan Adam alaihi salam. Sabab una isanan amiyong umbutan milalawan tanu kung mga kaadin wallah subhanahu wa ta'ala. Isanan amiyong umbutan. Ando na apni pada miyong umbutan milalawan tanu si kung mga pada kaadin wallah subhanahu wa ta'ala. Na pada milalawan tanu si ko mga pada kaadin wallah subhanahu wa ta'ala na yung puto pamana تعليم يوم تعليمه تولى الله تعالى تعليمه يوم تبمنا سنس والله تعالى من دؤس إبو منوسيا سنس والله من دور أنتوا تو يدرس آدم سيكو كي أدنى لينون ومن صور تكريم الله للإنسان أن الله تعالى علمه قد كن سعيا ما أنني أنا بنتن ربان أيا ما أنني أنا تري دبنا ميلا lawan nagu mil lebih waya mana na manusia menang manusia mi uman menang daradat manusia pangkatanian kabak lebih nian na anna Allah ta'ala allama yung kutakian doon wallah subhanahu wa ta'ala yung takian doon wallahu adam abad na ilmu yan da nasun suwallay min dur anto na idalil bitar wallah si isa Quran yung kutwa inaluin yan si isa anto na abay nina anto na abana Quran Bismillahirrahmanirrahim وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسمائها إن كنتم صادقين
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ini surah Al-Baqarah. Pada kesebut yang ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Na penu tulian sa Quran. Agi yung kutu ayaw maanan yan, nakian duwan yan si Ibu Adam. So wallahi mindaw si Ibu Adam, inindaw niya nun sumangangaran. Langon, kulluha. Oriyan yan na, anto na inibana, kinilang yan, siyan digyan kung mga malaikat yan. Faqal na bitiru wallah kung mga malaikat yan. Ambiuni bi asma'i haula. Bitiru wallah. Atingin man iya panutulan ni urakan, hey mga malaikat. Anta uno ni mga ngaranaya, in kuntum sadiqin, amay tashkanoy tigo benar. Ato na bitiru mga malaikat wallah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ebu ini subugiran ku Allah, natigiran na subhanak, sutika ya Allah. Damana ilmu ami, inun tabu sa inin doong para kami. Innaka antal alimul hakim. Kas kaya maana niya na anto na abay ni na lebih matao na guaya maana na anto na abay ni na mga. Oriano to, nabitiru Allah. Qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'hum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kaya sebelum mga malaikat wallah tinggal na suti kaya Allah daman na ilmu amin nunta sa inindu ukar kami sakay lebih matao na sakay mau nga pitir wallahu Adam pitir wallahu Adam ya Adam ambihum bi asma'ihim. Hey Adam na panutulang kakiran sa mga ngaraniran. Subhanallah, panutulang kakiran sa mga ngaraniran. Falamma ambahum bi asma'ihim, nasisang ko to kaya panutulaw Adam, kaya panutula kirano Adam kung mga ngaraniran. Napitir wallah. Qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard. Pitir wallahu ta'ala kung mga malaikat yan. Alam aqul lakum baqor kanu datirwa. Amat anak saknati wallah a'lamu ghaiba as-sama. Ima kagba mataw kung anina pagumaan mapaganas migagay amat tatagusi ikwaya maanan yan na mga langit naguswaya maanan migagay pagumaan mapaganas si ikwaya maanan yan anto na iniba na lupa wa a'lamu ma tubduna wa ma taktumun nagu katawang kuwati wallah sungani na papaya niyo nagusong pagumaan. Subhanallah, dapat na mapugmak wallah, dapat na mapugmak. Akatawan wallah so papaya numani isa na gusto sa sulanya. So niat ka amarata ko pudi ka nakatawan uto wallah. So niat ka amapi ako pudi ka nakatawan uto wallah. Den na bata no mapugmak wallah. Subhanallah. Kapaled nuto ayaw maana na antun iba na katawan kad nantano Arabul Alamin. Na. Sama na nagina ni peda milalubidan niya. Kung di ba na may umbutan naman ito sunsuwallay mindo ko Adam agi dapat yan sabu dapat yan ilmu na sunsuwallay minindurun pantulang kakiran sa mga ngaraniran yan utulgiran no Adam. Subhanallah, na isa na ang umbo kung manusia si kung mga pudakaan mo ando na pa ni mililipitan may umbo tanong si kung mga pudakaan para magdam tanwa di siya nga ginawa tanwa rin naman at tanong siya rin ipanda kaya kalubil bitanong siya wallah okay napadami lalabi yung manusia sa ipupudakaan wallah subhanahu wa ta'ala na sakhara lahu ma fi samawati wal ard sakhara lahu ma fi samawati wal ard di ko to kaya pakapusyon utaw wallah
Si kuaya maana niyan na antuna iniba na mga kaad ang matatago si kuaya maana niyan na mga langit na guswaya maana na antuna iniba na lupa. Wa min suwari takrimillahi ta'ala lil insan anna Allah ta'ala khalaqa lahu al-kawna min samawati wa ardin. Pwede kung saya maana niyan na antuna iba na miyumbo o manusia. Nagyan kayo pa man nakiad noon wallahu ta'ala pia kapusi yun tiyanun so mga anturi iba na po na kaadaan yan. Subhanallah, matatago ko langit ang usi ko lupa. Naman sa mga malaikat wallah na miya kasujud silang po Adam, miya kapusi yun tiyanun sabab idin wallah subhanahu wa ta'ala. Anto na idali Bidiru Allah sa Quran ang datiyin. وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Yang abis yunut tamirkan wati wallah sumani na matatago ko mga langit uso matatago ko lupa alang-ulangwan yan min sabab idin wallah punar kan yan ay mana kaya pakabis yunut kaya pakabis yunut rakatan upada mga kaan wallah sabab ko idin wallah subhanahu wa ta'ala amr wallah subhanahu wa ta'ala inna fi dhalika la ayatin liqawmi yatafakkarun mataan man ati wallah agianan nakatatagunanan sa mga tanda kalina tanda ang mapupumimikiran kailangan na mapupumimikiran wayang maananian na pagtao naman naditan mo na di pamimikiran iya pakapus yung nutarakatan wala ko mga pudainad niyan na kailangan na ditan mo ni maprugurugod subhanallah na magkita na sa sampo. Siya kung langit na datang mga malaikat na sumiyudud silang ko Adam. May abas yun silang. Illa iblis. Sino daw si iblis? Si sa lupa. Nala naman. May papa-apartan. Ito na may papa-apartan. So mga kaad, matataw siya nga lupa na may papa-aro manusia. Dataro mga binatang na may papa-artan. Kung na may si mga kasapian, may papa-papa-alin siya mo. Da mga miyasi makarabuha ayah pembedasan ya nasuki karabuh dah kae mana pakabtu pasinut siraraktan pihak pasinut raktan Allah na isa na namin lebih dan Allahu Akbar walillahil hamd dapat api kapian yan natrak na mga pasinut raka abas tak adri kan api anda ngapagugul itu mati subhanallah. Nah, isa na kailangan na ditanwa na ni Magwan. Allahu Akbar. Mapamimikiran. Kaadin pukuman ni agiyong putu ayam anan yan na paratiyatan ko Allah. Adin pukuman so palagun tamantan. Si ko ayam anan yan ay kasuswat wallahi na pumiliin. Tanto ako siya pihak halabi wallah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Oh, yung tamano, yung kambing. Apa yang tu nak ikut ngau, elilan nak apa nama Aisyah, nak pamalapa anak anak pempas yunut ada, pempas yunut. Oh, benar ni si mak kambing ayah pergi leleh nak sini kambing. Ayah ni papa aranan manusia. Subhanallah. Lagi ni. Pada nang saya makna anak antuna abai ni nak yang pakal biar kita nu Allah subhanahu wa ta'ala apa yang kapus yunut yang kita nu supaya makna anak antuna ini ba na mengapa dah tak Allah. Ma'arif nu Allah. Pada pen amil lebih manusia. Si ko mengapa dah kadin wallah subhanahu wa ta'ala. Na yan kaya upama na ando na abay di na kaya balo yan yan nun khalifa uluan datu naman da bangakit sa Quran hadith abay barat na ayami alu iro na ayapuda to sa dunia na mga binatang
Ayaw bumialo sa Quran na mga manusia. Subhanallah. Wa min suwari takrimillahi ta'ala lil insan an ja'alahu Allah khalifatan lahu fil ard. Pada kung sami umbaw o manusia menang nakapakalalabi wa yamaan niya na manusia ko sabaad ang mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala. Laging kaiyaw pa man kaya balo yan una khalifah. Kaya balo yan una pakabunda doon yan. Si isang kaya dunia. Yung kaya ayaw maanan yan na lupa. Pakabunda doon yan siyang kaya. Anto na di ba na dunia? Anto na dalil. Napidero wallahu ta'ala sa Quran ang utan. Higyan. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً وَنِيَتِرُونَ وَاللَّهِ وَنِيَتِرُونَ قَدْ نَنْقَاسِكُمْ مَا مَلَائِكَتِيَانِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً Mata anak sakan na pagod na mukulupa sa ayang maanan yan na khalifa baka pumudutulong. Ang tao to? Ang tao ito, baka pagod nyo Allah kulupa baka pumudutulong niya nun. Tayo matao ron. Tayo matao ron. Sumano siya? Kaya na naman. Di na dunia. Kadid na ba nga siya kito na yamang luto na isang abari wa yamang luto na kuwan. Harabaw. Sabi. Duh. Kaayam. Pakabunda to wala sa nga dunia. Na swaya maanan niya na manusia. Subhanallah. Na isanan amil lebidano sa ikong mga padakadin wallah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan na mga panalamatan ng wallah. Kapanalamatatan. Tanto madakal sa mga limur kita wallah subhanahu wa ta'ala. Ami umbaw nami ayang maana na anto na iba na milalawan tanong si kuwaya maana na anto na iba na mga pada kaadin wallah subhanahu wa ta'ala. Gimuto kaya pakabunda doon wallah khilafatun wa niyabatul insanu lillahi ala al-ardi min al-khususiyat al-ukhra allati tamayyazu biha al-insanu an jami'il makhluqat kal-malaikati wal-jinn. Yung na nga kaya pakapangunda to kaya pakapangka pamana kaya pakapangunda to wallah sagiyang kaya manusia ko dunia wa niyabatul insanu lillah yung nga kaya kaya paki purno wallahu ta'ala si ko manusia sang kaya pamana anto na iniba na dunia sa kanya ni miyabaloyron anto na iniba na pumunda to na minal khususiyat na padanan kuwaya maanan yan na anto na iniba na espesyal anto na iniba na menang milalabi wanto na abay ni na manusia ang jumi'il makhlukat siku ayaw maanan na kadak lang kung mga kadin wallah subhanahu wa ta'ala kal malaika dataro mga malaikat na gusto mga jin uway yun nga iya ayaw pundat to ko dunia na ayaw maanan yan na manusia na isanan ayaw maanan na anto na abay ni na milalabitan mo sa ikong mga padakaan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ando na apa? Pada milalabi o manusia sa ikong mga padakaan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Na pada panakailuitan na wa min suwari takrimillahi ta'ala lil insan bi anna khalaqahum fi ahsani surah. Yung una ngayon pa man na kaya nartan wa Allah upama na ahsani surah miya kapepe budan miya kapepe taungan uy pamana miya kapepe kuha ka din sa miya pangipangita manusia yung datigdan wado budal yan di ba kumili manusia di budal ginawa na adin ginawa na ketoon na ketoon rakitan wa gina adin na nimba siya na beli na yakwata adi donon din sumewa di budal yan di kami alam ko di budal tawat dataro to ba nakuha ka din sa yung tadi tanong imba sa anira akuha ka din sa manusia ada ungdalian nakuha ka din sa inantisan nagkiyada yung anak ko na napakapagubaya nga sila napakigreedy nga andi matain andi mapiyaw andi matain ayat na mapitero na ayama na mapiyan yung sumanusia kakagi yung sumanusia na ina din wallahu ta'ala ayama na niyan na bi ahsani surah ayaw maanan yan na anto na iba na mapi awaraan, mapi abundan.
Karena dalil bitir wallah sa Quran, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ahsani taqwim. Sabda wallah ila nabi manusia ayam ananiyanna fi ahsani taqwim. Si kurupaan buntalam ya kabeh. Ya kabeh. Dia mau tak apa siya. Dia mana pangit manusia. Dia pangit. Yang mana kapag pangit dia nak pangit na. Oh. Lamun gua pa. Oh, mata itu pa. Nah. Yun na ni isa amin lebih no. Yun na kiad na ratan wallahu taala apa mana. Maka lebih tanu sabab kumapya abun talaki adar ratan wallah. Api abun. Ngayon. Nalin yung man nangyayari karatan wallah. Gila na pun kita sa rasa. Sudah sa tapagalungan nakanabay tanong mga ibu kapagalungan na gila na tibo. Kapagalungan na gila na mga derpaan, mga okasyon pa man. Adi ka tuloy siya tapagalungan sobrang mong piarakat. Ang nakabay na pagawin na kapan. Oh, na ayaw mana na doon hindi ba na sungtan siya tapagalungan na pagulungan ang ginuma. Ha? Pagulungan ang ginuma, pagilay na ang ginuma. Alhamdulillah, hindi na nga di-adarang Allah mampin. Oh, ay na, iladla ko na manusia. Kaya kalabia ko na mampin ang libugan. Oh, ngayon. Tapi hindi ko nga kaya tagulang tanong Allah sa mata. Mata. Ako na pinag-usati mata kang bulap. Ang para mapi ang kapag pinilig sini. Oh, bela mata. Oh, api gim. Na benda gibu ngai mata tanwa, ada benda sertano malilimu di mantu. Na tabi aku kan. Na ada barak tano makarau. Na buda barak tano mabaya. Ayang na sakti mana matangan na kalwatanon. Na buga nga siya kamiliun. Na benda piadi ko dumiya kapat sa miliun. Tumunakan na mata kana. Why? Sabab buka kana ini beli. Kana ini beli. Allahu Akbar. Mata. Why? Yang api-api. Akhirnya wana mada kalau na dikis wa sang tamatanya. Itu na nga udah tinggi na mata wa miya kalala. Apa makamalo ya miya itu? Na mata na dumi ecab dalak na. Subhanallah. Natubat ka. Ipo na naman ka makakiyala mo. Oh, andi ro magamong tadid na. Oh, di ro nga tubig. Subhanallah. Pinalamat ka. Madakling daw na di kiswata. Kailangan na maswatan. Ada taruto ka. Alhamdulillah, pinalamat ako. Awal. Benda sana ya parate ako na yung tama na imata na mas mapigay na di sumay mata. Dapat ano ba kayo ano siya? Oh. Beri wala giraan na di puluban. Oh. Kami atau ni girau. Ala naman imata bi suga. Datar daw mama. Oh ay. Lagi naman ano mo ginawa na beto na kami ala lima tara daras niya. Ay ako na di puluban yung maubay niya. Dengan siapa tamay ray? Kata gua mau ubay nga. Baka di malay mata. Datar daw mama. Oh. Na puna na mata ko wala. Apa itu ini to gidira ko? Nah, datare mo muna may mata. Apa na naman sa wala? Aba, kaya bagano. Ano din mo ta din matukit. Subhanallah. Na piyagi na muna may pinalamatan ng Allah. Isa na mi umbutan. Mi umbutan mo mga kaadmo. Yan ang mata. Ini bigay na katang Allah. Subhanallah. Kumakan ko sa diyan na datare ko bigay. Oh, malo mo pira mata ang manusia. Ay malaw na mata maranaw. Muuntod siya sa nga iya ano ba lang yan? Linindingan. Oo. Muuntod siya linindingan na pili datari ng pili na mga tao sa iligid. Subhanallah. Nalimu niya nga mata ini bigay na wala. Oy, lagi nga bala tanila ini pagidilin. Hindi ba taka? Bila yan ang bala tangila. Dan yang mengutang bisa sate mana tangila. Mana orang pikir orang bala kay mata na sa sate mana tangila ka. Na mga libudali.
Datang tapi juga batal telitay. Subhanallah. Mana niya na tunay ni bana? Kaya kang bala yan naman pusong bala at ang ila. Uy. Miya kapi po makin dulu. Kamu untuk di sana, kamu monitor yang mana sundo walay. La ilaha illallah. Mapiakan bala at ang ila. Yan naman ang at ang ila, inibigyan ng tanong Allah. Ayaman ini pagadilian sangat bundalo manusia. Malu ka magpikira, pagalong man na ilang abundal ka. Nati ka ginawa ko na upang makagi na abundal ka na maadaw na nga bulat ang ilang ito na mga di mabundal ka. Subhanallah. Lagi nga atang ila ini bugay ng tanong na ila ini man. Niya kapiya ka dumiya ide ito ko manusia. Ngayon, lagi mo tamay takawata na sugin imbota na may ito itangila. Nakapupakala yan, nakapupakala mang itangila niya. Ugiid na linimita duwin wallah. Kakayo para dumait ko manusia. Abang, pikir nga man upang makadali kita duli. Nama siya kapakaputi sumpah ka. Nayaman na ito na hindi ba na pupakalan na tangila ya. Ito na mga dimiyaswa. Sobrang siya mo tangila ilipat. Ngayon nakahirap rin yung nangatino. Subhanallah. Dapat yun. Allahu Akbar. Naabiagin mo. La ilaha illallah. Dumiit raka. Namilalawan ka na ng manusia. Allahu Akbar. Nah. Ini pagdidilian ng ngayong manusia. Api akadwa niya manipaso. Oy. Amalo ka mapikiraw doon sa sati manipaso ang irawayan. Ramalikis ba? Subhanallah. Allahu Akbar. Pag-isa ba po lagi yung kuta kabukubungo sa mutama mo taguman? Uy. Naupapakaya po inyan ka wala na mata na malatang ilan na dangirongon. Ito na mga dibuntal ka. Kita nabubun itulah siya nga kapsimbre paneh. Subhanallah. Nabutan na kapun sa ayaman na anto na ba ini? Na ini pagdilino ng angiron. Na may kagibuag ibubunta din, na pa kayo din. Ada ninong taguag nga nakapakabusa mo, nakapakabusa mo. Ito na mga di kiswa manusia, niya binasa. Matanong dito ka binasa iso manusia. Ngayon, nati, madan siya lang nga at karabo na katako na bakit ka. Dudula. Subhanallah. Ay, hindi nga ni kebo ba? La ilaha illallah. Dadaro ko man. Naapi aginam. Nami po na naman tanaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Isa na namin ilibitan. La hawla wa la quwwata illa billah. Bala-barukan. Bala-barukan. Ay, hindi pagadilian ko manusia. Kenapa sa sati mani barukan kang bala? Para mapiya di ka pakapangawa-kawa. La ilaha illallah. Minalawan ka na. Siko mga padakaan mo Allah. Na hindi pala siya nun, na hindi pagadilin ng mga balas ke. Minilawan tanong ko mga kaan mo Allah. Subhanahu wa ta'ala. Ida ba tayo? Mapir ni buntal sa manusia. Dito iso Allah. Natigin na inad namin sa manusia. Siko pinto mana na mapialitan. Isa na namin nalibitan. Si ikwayang na niyan ng mga padakaan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kaayaw pamanakian na niya ang tanong. Si ikupito manan amapya ayaw na niyan na ang tuloy panakian. Mga ulit mo Allah subhanahu wa ta'ala. Madakal. Suwaya na niyan ng mga kalbihan. Udi na, may umbong, wililbi manusia sa mga kaan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Madakal, kawatan mo. Pamakagwatan ng pamimigiran na madakla milawantan si ko mga padakwan. O ay, kaan mo Allah. Pwede po ngayang akal. Yung kaya tagulak tanong Allah sa pamigiran. Na isanan, adalawan yan, alimurang tanong Allah. Amalo ka mampiraw pa mga, ay baliw manusia, may kadakalian. Doon kaya. Dapat yun. Ito ay bido yan yung tabi na tang.
Lagi man ni isa amin ilawan tan. Si ko mga padakaan wala tiaguan tanong niya sa akal. Pamikiran. San tanong di mapakasungi. Suaya makna niya na marata na gusto mampiya. Pagkabila sa tanong na gusto pa mampiya katan. So sangay akal. Akal ini bugay katan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ilan ni man tabi binatang. Yung tasapi. Oy. Banian na ketendu igi mo tapong ikan kau na kedudian. So manusia na ketendu. Oy. Ha? Dia mo tabi natang na din nakatawan, lagi mo takandang pangaon, lagi to bisika sumbel yan oh. Diba? Pagpaka niya ng utamano kaya lagi to bisika sumbel yan. Subhanallah. Nailangan mo utamano kapupula lagu niyan. Tadi mo di siya sagar ni, tangini ba dito ikapusan sarang na mo na sarang ko na ipitay niya. Subhanallah. Nasa manusia. Allahu Akbar. So mibibida din sa manusia. Na padanan ayaw makna niyan na miyak kalala ayaw makna milalawan tanong si ko mga kaadmo Allah subhanahu wa ta'ala. Maulit na Allah ta'ala. Ayaw manandun tanong lagi mo tayo gadwo discuss tanong. Ayaw manungwin. Milalawan manusia si ko mga kaadmo Allah. Na buwan to na abay ni na atas tanggungan o ayaw makna na manusia kung kiadnon wallahu ta'ala si isang kai ayaw makna niyan na ato na itas ng bungantan. Anto na iatas ng bungan manusia kung kiadnon wallah subhanahu wa ta'ala sa isang kai ayaw makna niyan na anto na abay niyan. Innal mas'uliyah التي كلفها الله تعالى عباده لها أهداف عظيمة وغاية شريفة. Dia unang ay atas tanggungan. O ayaw maanan yan na manusia ini paliugat wallah. Ini paliugatun wallah. Dia unang kay atas tanggungan ay ini paliugat wallah si ikwaya maanan yan na manusia. Agi upamana hadap yan. Giyi upamana hadap yan amala. Antap yan amala. O kaya pakalayagon wallah ta'ala sa isang kaiayang na yan na anto na abay nila dunia. Anto na abis hadap. Akiya pakalayagon nakatan wallah sa ngayon niya. Naging may hadap. Akiya pakalayagon nakatan wallah ta'ala sa ngayon niya. Na sumang ulama na tigira na madugu hadap. Madugu tigira man iya hadap. Paganero na hadap na al-ahdaf al-amma. Hadap ay maana niyan na am. Rumarangkum. Ikadua na ahdaf khas. Ay maana niyan na anto ni bana matutulabos asibusi waya maana niyan na manusia. Giya ko nang naiya ato na iniba na hadap antap agi maubaluy atas tanggungan ng manusia ko kiadnon wala sa ngayon niya. Nagiya ko nang naiya hadap upamana am rumarangko. Nagi na natigin suwaya maana na tahqiq al-ubudiyah. Dia nan sukatan tuan niyan. Kung kababaluin niya na ayamaan niyan na anto na iniba na urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuto suwaya maana kababaluy o manusia urip na Allah. Kailangan na matantong ka aska na urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nawara na uripan abu pengunutang kukirip no. Da uripan abu di pengunutang kukirip no. Pamana saka urip na utang. Mano paman na ibarat lagi mo taw na adna urip niya dira pung tanaw taw urip na kadingga liya bunu. Oy. Labuno na ka minus na. Labuno na ka na bagawa na ka. Oy. Na paliwat atas tang managim ko taw uripan amaka pangunutan si ko kurip no. Aw. Maka pangunutan si kuya maanan niya na kurip no. Matanto niya ang puta kababaluin niyan urip na Allah subhanahu wa ta'ala.
ayabu ki adnaun na pununu atan Yesu Allah. Pengunutan ni Yesu Allah subhanahu wa ta'ala. Antuna dalil. Itu Allah sa Quran. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da'aki adnaw wallah, da'aki adnaw wa wallah sifu jin. Nagu suaya makna manusia illa liya'budun. Inun tasaya makna niyan na aniran matantu. Agiyong kutwaya makna niyan na kapanghunutan. Simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Aniran masimbas wallah subhanahu wa ta'ala. Ginan ni pamanakot. Nagyang kaya ayam mana niyan na katintu atano. Si ko di tano di kapangunutan ko wallah naknaba ayam mana nanto ni bana kekuwa katutung siya kaamaya rumarangkong individual. Oh. Di ka pa kayo matalo ditutung siya. Datari ano paman nakasubaya. Tayong tayo sa kapamilya na may nasa kapi di siya bayang tungkol siya kami nga. Mga bukulo kami. Data na to, hindi ka ba kayo? Ha? Nabi ako nakagiya. Ayamanan na yan, nandun di ba? Di ka mo dititridis na tungkol siya kami nga din. Oh! Ha? Nadi ka ba kayo? Kagiyanan na, anto na iniba na, amanan, rumarangkom, individualanan. Ada baru nakatutup siya. Subhanallah. Da baron atutup siya. Again, ayamana na anto na iniba na malaantap tanong, hadap tanong, atas tanggungan tanong ko kaya baka kaya na tanong Allah sa ngayon dunia na ayam mala hadap nagi kaswata tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Giya katintu tanong. Ang bulu ya tanong kung ginawa tanong, uri po na Allah subhanahu wa ta'ala apong pengunutan sa irkanian Allah. Wa haqiqatul ubudiyah hiya tauhid. Na aya ka nakagatanto kakabuloy tanong abala simba. Udinat uri pun Allah subhanahu wa ta'ala naging kuta katagurang tanong tauhid. Kapakay sa tanong si Allah subhanahu wa ta'ala sa aya maana nabi ay yakuna al-amalu khalisan lillahi ta'ala. Maabaloy sugalabang tanong. Aya bugi itanong na kang galabaka na parabu sa aya maana niyan na anrak tanong masuat su Allah. Para mo sa tanong ay mana kaunuti suway mana panduan wallah subhanahu wa ta'ala kung kababalitan ng mga urip wallah subhanahu wa ta'ala nagyutoy antan mabalo ino kab seminar ka parak wallah ino kaya mana na mbati sa Quran ka parak wallah ino kaya mana niya na pagkapiaso ka pamurya taong nga bibir mga wata ka parak wallah subhanahu wa ta'ala. Dia pa ino ka plumpyo ka parak wallah. Naba ino ka plumpyo ka kayo si bari na pakamap maneh. Napungilay niya una nga mga ando na iniba na mga tuwa ka tanong na sadyaan na puputol niya nga rin na tuwa yan na ikabyan at na penalty niyan. Di aya ka pumula-ula at tanong una parak wallah. Andra ka tanong masuat sa wallah. Kaginan ayaw mo ana niyan na anto na iniba na malahadap tanong. Ayaw mo ana na kaya pa kalaya ka tanong wallahu ta'ala sa ngayon niya. Na ayaw mo ana na antanong, ayaw mo ana na masuswat sa Allah subhanahu wa ta'ala kung kabubulig tanong. Urip niyan, na kung antanong sa kaniyan mapakaysaysa, si ko mga galabang tanong, si ko mga katiro tanong, si ko ayaw mo ana niyan na anto ni iba na mga sakro kabintang tanong na may koneksyon tanong, si ko kapakaysaysa at Allah subhanahu wa ta'ala. Bidar wallahu ta'ala sa Quran. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. سبحان الله والله فيما معنى الآية آية معنى لأن سيوب نبي أمني بغتاو سرسول سرو أن اعبدوا الله آية بوك يسوع سموت وسوء والله رسول na an i'budullah dia kasimba iran Allah subhanahu wa ta'ala wajtanibu at-taghut na kampanan gilaan nila suwaya makna niyan na mga taghut gitu sugal po syaitan faminhum man hada Allah na adnu tuwa pikiran natin Allah aya makna niyan natin Allah subhanahu wa ta'ala miyata guskanian uturan na adun kumanutuwa miya tanto so kababaluin yan aya makna niyan na madadudog subhanallah fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukadzibin na dalakaw kan si kuya makna niyan na liyulupa na ilayan niyo anto na ununin niyang butan
mga tawa biya kami buka gidan sa mga sugo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah. Nah. Gina ni malaan tabaw. Aya makna niyan na aya antab tanu. Uki adnar tanu sa ngay dunia. Na antanu maswaswat antanu masimbas wallah subhanahu wa ta'ala. Kakagi askitanu na urip nu Allah subhanahu wa ta'ala. Mga urip nu Allah. So kung muslim na daiman. Fal muslimu daiman. Idza amarahu Allah ta'ala aw naha أو أحل له أو حل له أو حرم عليه كان موقفه. سكون مسلم نا دائما أي معنى نيان أنتم إبنا مللا لا يندن ودينا متى تتبدن السمعة سوين والله سبحانه وتعالى وسمعة ini sabarun والله سبحانه وتعالى سحيالا لينون وسحيالا لينون nakana موقفه. Gitu ay makna niyan antuni di bana okito kitian. Gitu itindigian. Kagi subu ne wala na unggulan. Kagi ni sapar wala na benang gilaan niyan. Kagi piya kaya ya wala na piya kaya niyan mom. Kagi hiram ya wala na hiram yan mom bisa ginawa niyan. Gitu mawqif wa ya makna niyan antuna abayni na muslim. Fi dhalika kullu gitu mawqif yan si ukapug itindigian si ukapug pinataw niya sa dunia. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ayaw na mawqif muslim na sami'na ayaw makna niyan nandikan ganyan sa gim ko to ordir wallah na sami'na miyan gami piya makin gami ya Allah wa ata'na na tarusida na inunot nami ghufranaka rabbana wa ilaykal masir na maapi kaming ga kadna nami oy kasakabu iya makna niyan antunin bunatin bunatin Allahu akbar. Na ayaw makna ini ma'rif Allah taala naginang kuni ayam makna na antuni ini bana hada wal hadaful am ginan ihadap ayam makna niyan narumarangkom si ko manisa ayam mandi kepakai suka tutugsa umanisa na kailangan din na maswat yan ayam makna na antuni iba na masimban yan sukan ng tanong Rabbul Alamin. Pwede kong panahadap ayam makna niyan na manusia o kaya adnon wallahu ta'ala sa ngay dunia nagiya kapaguntung yan. Dia pemana kapakapi yang betadi as-sa'adah yung taka pemana kapakapi yang betadi kapaguntungnya as-sa'adah tu maqsidul insanu fi amal dia una nga iya pemana kapaguntung na ginan ni maksad ay mana niyan nanto ni ibana antap singani waya mana niyan na manusia siko Dini ni kang gelebok. Ano man ka tugumpiya ni? Di ba gina? Ino tanong seminar ka antanong tugumpiya, di ba? So mga pagarita ng mga bubaliri. Na gina man utam ya masirang mga masjid tanu. Na adi gina na butindig. At gina ay tugumpiya tanong sa dunia na usalungan na mauri. Nagyaking gulalan tanong mga suwan wallah, gulalan ko tariqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gina. Na ayaw man ni mga urip Allah taala. Naginan ayaw man na antun ni banah. Pada anta betanu amala. Agia kapagukur uman isa. Gia kapaguntong uman isa. Di bagina ni mala anta betanu mo. Ukya pakala garak tanu sa ngay dunia. Ando man kapakapi o kapugintaw tanu sa dunia na gusa muri aluman. Oy, ando na dalil. Napitir Allah taala sa Quran. Agia mo tatigin na man amila salihan min dhakarin aw unta wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sama gambal sa amal salih. Mapya. Amal amapya. Min dhakarin aw unta. Mama anta akabay. Askanyan na mapaparataya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Baka pag initaw namin sa kanya natin wallah sa ayamanan yan na hayatan tayyibah. Mapya akapag initaw. Mapya akapag initaw. Ano ito mapya kapagintaw? Sa dunia. Dia ko na nga ataw di inggilbok sa mapya. Tarong sa paparati ni Allah. Nagina ni. Ayaw makna niya na miya magukura mga tao. Kung ako sa nga saada. Kapaguntong. Mapya so kapagintaw rin sa nga dunia. Gina niyan tapo man isa. Kuki adnaw no Allah ando man ikatibong piyaw man isa. Oy, napakabugin na taong kung Allah ta'ala sa nga dunia sa hayatan taibah. Mapya kapagintaw. Kakagi di inggilbok sa mapya agalbok. Napaparati niya sa Allah.
na malagi duad na miuma ayuda da miuma alhamdulillah mawata minima kun ayuda pila ini walhamdulillah da kun miuma ayuda sebartan walhamdulillah ang takiya sebarian nagiti mapiyo subhanallah panen simba subhanallah nah gina kapag intaw amapya si isang ngaya dunia ngayon na kagi misugat ang sumapya na pinalamat ko misugat ang sumarata na sebar nagiti mapiyo na tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun na sigurado nang balasan sila wallahu ta'ala sa balas amapya sabab sa giyang kuto ayaw maananian ng anina pinagbilang ito na tabala sa mapya ito subalas si isa alungan na mawin mapya ito na mga kapagindaw ko niya na balas sa mapya sa alungan na mawin na giyo ito sa surga subhanallah giyo ito idalawan niya na mapya at dudun suwaya maananian na saada kapaguntong ayaw mana sadin sa mga tao pa mga suruin wallah na miya mga tao miya magukur na miya maguntong manglintano wallahu ta'ala mapagtanong amin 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 tadya daron amin na yung ruben na amin ati alima na sama na to nagina ni pada ayaw mana niya na malahadaptan agim ko to ayaw mana na anto na iba na kasimba tanong si wallahu subhanahu wa ta'ala kapag ukur, kapag untong man isa, kako alian umapi kapag indaw si isang kai, ayaman na niyan. Na ayaman lang sa ano na. Pwede pa na amal ahadap. Ayaman na niyan na antren iba na hadap umano siya kung kaya noon wallah sa ngay dunya. Na giyong kutwa an najatu min al-iqab al-ilahi. Giyong kutwa kapag kaligtas man isa. Si kuyaman na antren iba nakasiksaan. Giyong kutwa ayaman na siksa ukad ng tanwa Rabbul Alamin. Dito sunarakan. Gina ni antabtan. Amala kukiad na tanwa Allah sa ngay dunia. Ama kalidas tanu siku rarangit wallah. Siku ay maanan yan na siksa wallah subhanahu wa ta'ala. Na iman to na ayap ya karatara sa ginawa. Si sakaya sabad mo pagtaw tanong na ad na mga tawagiran pamasaan ang putwa kapamakan na rakairan. Allahu akbar. Hari yamin siya. Ustaz. Adni man to mga tao apug pumasaan ni rana diyong puto ayamanan niya naranta ya igakangkiran si sa alungan na mo subhanallah adna mga tao ayamanan niya apug pumasaan ni rana diyong puto tiyo nagatumbaga apagududang ko mga tangilairan la ilaha illallah sa alungan na mo saka mapasay rap music dilewan yung abang asugadat na jadi ke paru mga toro di mga music. Ako mo siya kapan dagi apa tayo ini tama nga. Why? Ha? Allahu akbar walillahil hamd. Yung na mga papasay ka pa mga sa mga sounds. Apa na rin yung mga tugtug. Why? Apa nilog na utak-tak. Na hindi lugit na nautak ka sa ano na mo. Subhanallah. Nato na imbalas kiran. Pagundang ko na tumbal putaw at tiunag. Apelang isang mga tangilay. Subhanallah. Namadakala pumasaan yan ito. Kanong kauludi. La ilaha illallah. Katay man ito namadakala po naman tumambuhay miya salingat. Mata. Dalawa na ka na. Wala ko ang arang mo ito ha. Ay ko ang arang ito. Hindi ka din mga istra ko na din yun naman. Ngayon no. Namadakla. Kaya din siya kanil. Tabi ako na ginanam. Ilawan na natin na ito naman. Kaya kakabila na ako na. Kaya din ako siya kanil. Naad mo na rin ang mga sababan na. Ano mga sabab yan? Kakanaw ba ay kiad na kawallaw. Kala labang nila. Amapay kanil. Nakagin na rin ba nakabangala ka? Di ka mabangala. Daka pa naman ako na masenior namin kaya nga dyan kanil. Ngayon, nakagyan niya tuli at hangilangan. Ako nakabayakan, nawad na hindi pumada taralaw nigo. Na yung ako na pumasa. Subhanallah. Naidadaw pang siya tangilan na mabas siya gawi mabas siya alungan na ba siya itaw. Na yung mga niya, nato rin iba na dumadalagan na utakian. Sa di na naman magkasabutan, ipitirun. Naman umiyas yun, namadakala salingan.
Kita orang ada sepanjang ini kita akan ala dia. Saya kata nak berkenan kau. La ilaha illallah. Beraya bertiri di tengah atas. Subhanallah. Lah dia di mana? Gini. Madak leh. Kia dan cakap. Ada tarik muna ngaya kai lah ya. Tapi aku nak madak lama kamu dah pernah. Kamu nak kenapa so malut mini tu juga. Mah kau dah nak kia dan cakap. Di mana pun masalah kadir kasakan dulu. Kasoma sehat. Mana tafsir undang jam yauna. Timu aja mau pas saya gampang imitin. Apa nih saya? Aku kan lawan yang merana wena dia atau nak. Mata nak ke? Subhanallah. Biar api kain nunu, aku pun kau masa salam ini. Api agak pelan ya, mana apa tamatannya? Newang aja nggak berdima pat. Subhanallah. Mana dia? Nauri ada di mangri tu nama adi ini ngak ada nak kunci kanunu. Detaran ada apa? Allahu Akbar. Ah? Nah ada tarian mu dah ngayawat. Isempatan udah kasih punya mu. Oh. Detaran mu dah ngayam. Mana tinggi dah ngayam. Ini bu dah ngayam kira dua bunga kan. Ini mang ada ya. Dan ini aku ni pusar nak kasih mu. Nak harap apa ada ni man? Oh. Mata anu dia ada pupukan. Benda miak sima. Apa yang mapi subuki anda putu murid ini kan. Benda miak sima miak murid dia beda maru beru bedu. Oh, ini yang pagi ni. Dia harus berubah bukian. Miak mak apa orang ni matu nak demo bumi ada bukian. Nak temu ana. Bila nak kau kasih na pupukan. Ini apa nak ni mata pipi yang tak umumnya. Dia mati. Subhanallah. Oh, gini. Nah, gini. Gini tak apa siapa. Mada kalimat tu, mana tahu. Ayam mana ni anak tu ni di mana pemasangan irana dia pun tak apa makan neraka. La ilaha illallah. Oh, tu pakai ada nama ada di sekitar dulu. Oh, ada nama ada di sekitar dulu. Pemasangan irana dia pun tak apa makan neraka. Nah, gini ni pada biar kalala antam. Ayam mana ni anak tu nabi ini. Nah, kiandar ketanu Allah antanu makalidas si ikwaya makna niyan nararang itu Allah yung puta siksa Allah subhanahu wa ta'ala yakin antanurun ayam makna niyan makalidas bitir wallahu ta'ala sa Quran walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun upama atiku Allah ta'ala fima ma'na al-ayat agiyong kutataw si isang putwa ingat bariw na ayam makna niyan na maratnya sirat gumanang gila sirat panang gila na suini sapar kiran wallah subhanahu wa ta'ala la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard na buto na mikirna ti wallah agyong kuntu alimu ami yang matutungkop si kulangin na gusto ayam makna niyan na anto na iniba na limu ami yang makukurom kuno pa walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun Wait na kagirpiya kang bukiran ng sumanga sumumiyati Allah subhanahu wa ta'ala fa'akhadnahum bima kanu yaksibun na ayaw maana niyan na sinig sa amisiran sa mawasang punto mga kaibigan. Yang ako marakaso ulama yang magusay niya sunara ka tigan na sarap kusay subhanallah napausukum ha? La ilaha illallah. Gina ni pada malah antap. Maka lidas tanu si ikwaya makna niyan na siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Ando na ako manihadap akhas. Apa rasa manusia? Na ay hadap tanong akhas matutulab usir tanong mga manusia. Naging putwa bana'ul insan o bina'ul insan as-salih. Yung putwa kapaka bal kabaluy manusia salih bilang ataw kabaluy manusia ayaw mo anan niya na bilang ataw gina ni pamana hadap pamala amatutulab us umanisa ang baluy bilang ataw ko Allah kana baluy bilang ataw Allah ayaw po na benaran tanong nang baluy tanwa ayaw mo anan na anto na iba na bilang ataw si ko Allah subhanahu wa ta'ala ang isu bilang ataw na surang ngayon na bilang ataw na ayam mana na ito na iniba na baluy tanong umani sa ang baluy abilang ataw si Allah subhanahu wa ta'ala
وإن من أهم أهداف المسؤولية الخاصة هو بناء الإنسان الصالح. Dia kabalu inian ayam ana manusia bilang atau wal insanu salih na suatu ginsu manusia bilang atau na huwal muslimus salih. Sekali yang muslim ayam ana nian bilang atau. Ada nga muslim bilang atau al mu'minut taqi. Sekali yang mukmin amasan bilang. Sekali yang mukmin amasan bilang. Bitir Allah Ta'ala sa Quran, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Bitir Allah Ta'ala sa Quran, mataan man asumya marat ya nasiran man suigira ami alui kiran su Allah subhanahu wa ta'ala na bedempugin su mga pusuiran saan tunabay na kalak Gumigira mi amikiran suaya maanan yan na mga tanda wallah, mga qadr wallah, zadatuhum imana, napkumanan sa mga parateran, pagpukumaran sa parateran wallah, wa ala rabbihim yatawakkalun, nagusin silang kusisalim kutawan sa wallah subhanahu wa ta'ala. Padukong ba na ayamanan yan na ito ibahadap o umani isa, amatutulabus o bisa katawan rakitan na giyong kutu ayamanan yan na bina al-usratus salihah. Yung kutua kapakang beluman isa, kapakang beluman isa, kapakatindigaw man isa, si isang kutua usratun salihah, yung kutua kapamilya amapya. Nagina ni kuda atas tanggungan manusia. Ayaw maanan niyan na mabaluy sa pamilya nga, pamilya usratun salihah, mapia pamilya. Ano ba marata pamilya? Ano man igidakwa na mga rata pamilya? Anda karim ya kamu? Si isa nga na pamilya ko, pupuliin na. Isa nga pa na miya ka, mong siya nga na mga mangindur mo na. Dataro to pa ma. Ay yung marata pa, ano na marata pamilya? Dataro to pa ma. Na, ano ka rin miya ka mo? Si isa nga ta, pamilya giraw. Na, kaya to doon. Ngayon, mabuhiya pamilya. Subhanallah. Kabinar ko may ito sila nakinakagi. Di sila din giginawa. Kaya di man nakiya mo nga ni pagaling. Madakala sila, nakagiya sila. Kupataya. Naikatera kakapung apun makaros supaya na ini tamang. Na ayaw na niya na ito hindi ba na? Kailangan na paduko na antap tanong. Hadap umanisa. Nagiyang puto ayaw mo na kapaka adun tanong sa pamilya amapya. Kapaka adun tanong sa pamilya, ando na ini ba na mapya pamilya. Nato na ikaklip na na. Na datara ay kaklip na na. Na ipon na kadin ko babay mama. Na sumama na makatuon sa dem lupa yan, may pumbala yan. Ako ba yung bangaulo niyan ay kapatalabiyan. Ayaw maanan yan, nabilan tadi ba eh. Ayaw maanan na anto na, hindi ba napuno ko number 1? Diba tao? Ngayon, nakagiyong po makatuon na dato. Saya maanan yan na bilang ataw abay. Na ron baka, yun ka pakatin dibigyan mo taos ratong salihah. Yun ka pakatin dibigyan mo ta mapya. Ayaw maanan yan na kapamilya, kakisa ba perakan wag rumay. Haginan man. Ayaw ka pakatin dibigyan mo pamilya, amapya, nakisa ba kumama agusubay. Lagi ito yung sabab. Ayaw maanan na anto na di ba na makatuon sumama. Sa ayaw maanan na anto na di ba na ba ami pa ipagpadayan si ikwaya mo anan yan nakapagpagin ng taon yan agi ito'y kapambalaan nila ng punta kapakatin nila sang puto mapi akapamilya gana nato na may atin mo sa gino mo ito bangarong masumama at yung nabi na ipili ang ubay na paganero na matay baka pili sa matay ay pili na kapagani na matay matay ngayon nakagyo para supagailer ka na kung inang aromay kaya kabilan mapiabay may katay-tay din ta may pangaroman yan kau to na isa doon manang ulit ikadua tiru nabi piliin ka naging mo to anak tamong yan sabi ako na baka pangaroman sa katigis buhil mo yan ay dito wala kami may sanda ka niya ayaw mga natin hindi ba na adna rakyan ikatalo ating Rasulullah na adna bangsa niyan. Adna bangsa niyan. Ay pinamapina, madakala malas sila ng pamilya. Na ikapatating nabi na mag-ulungan. Na pelulubangan na napat. Nawati Rasulullah, wayang maanan yan na ano na iniba. Nagiyang kanan at taloro, naginaw igato na kanan. Hindi mo naman itong suwagaman yan. Ibang pilihan. Ay ang pilihan nga na, so, mag-ulungan. Ngayon,
Na api ada kata dia. Na api apa naki ayam mana ni amai kusiran apa pamilya. Kantar ide bang tadi ya. Na api ada penarian. Na kayu magagama. Na sobra kapan sa ayam mana ni nakamasak. Allahu Akbar. Na sobra kapan sa ayam mana ni namia kapili sa iya matai. Na sobra kapan sa mia kapili sa pamilya amadakal. Ngaino. Na sabab ko kami bilang taon yan. Ngaino di matai. Yang nanti na nasiringan na benar membuat ana ba tanto kiyaman isi. Oh ay, ha? Ana ba tanto kiyaman isi. Nakikita niya kapipi ada. Mata niya kapipi ada. Ada niya kapipi ada. Allahu Akbar. Na sama nuto na. Ayaw mana menang kau tu. Menang kau. Na, nanti sama nuto na. Dia beliau katain. Subhanallah. Parang ay putih. Na. Ayaw mana niya na malay bangsa. Na ino nga di ka ko'y malay bangsa kay niya ko nakana ba iya bilang ato. Ipagilay nakaagid na doon naman yung daan niya nulot. Melagin cutungan niya, salakaw di salakaw na ba mo siya isuburan niya nulot. Ayaw mana nato na ini ba na di niya nulot na suburan niya sama desu. Ngayon nasabab ko kapian niya nakakagid bilang ataw niya itong marami. Hindi ba ito? Subhanallah. Na ino di malayta mo. Ino di malayta mo. Sabab ko bilang ataw na apya po na mga fortune yan. Ay man naman, madakala di sinupatay na tayo na mga kainas yan. Ada mga montero niya. Di na pulang mo dia kapata. Matang api at hindi mini pangata. Subhanallah. Na ino di kawasa. Api ang mini panay kau napipikaw doon. Natingin na daw, alhamdulillah. Na ino mati nga sa kanima ta ko siya. Namiya ka muda may kasungan, namiya talawang klase. Anabi wayrun. Ha? Di ba diyo? Anna piniliturun. Allahu Akbar. Ada mo na pisuwan. Ha? Ada mo na ini doon sa pakarani. Subhanallah. Na sobra kami sa milista orang na biya kada kalain yung diri. Subhanallah ngin nakaibilang ataw ba Di ba ta? Lagi magagama. Nawaya to nakanaw ta daw man yan. Abi ami ni panay kau na mga mani ka na makaw man namin panay kau na ulam minutikan. Isi ibu siya mo tali ni ka gerata. Awat tingin dia tindihan nasa madu. Subhanallah. Ida ba tiyo? Ibu gila rami rupiah magapo. Na ibu kataw na nakatindihan siya talong na. Napagkatotong ang benar. Subhanallah. Ida ba tiyo? Makamura. Naya mana na may ibada. Yan. Kailangan na makatid ni gagim kutuwa usratun salihah. Mabi'a abulida. Na sumabusubay. Na ito na ipili ang uda to. Yang kasipat ada taruh bumi aku dulu. Nak. Neno ana ba tanong wano. Na ba tanong mapi ang ayawatan. Duli ba kangakan tan. Na sama musuh bay. Na ayaw mo tin sa yung utap pemilihan yan. Liu sa utami ano itanong. Ama lagi dulu sudah tahu subay. Gue na ayatin mo tin sa niyan. Na sama musuh bay. Na ayaw mo pagilin yan ko pakaw ma. Amang ngaruma na bagang ron. Na idza ataakum man taradaw nadina paganayron na magagama. Ato na agama niya. Yung kami apa ni kanto na agama niya. Katoliko. Iglesia. Ada iglesia. Islam kuno nakag-Islam. Nato na ba? Man taradaw nadinahu wa khuluqa. Na ikadua pagilin ako na parangay niya. Ay ginawa na mo magagama kuno. Yang rata-rata bisa. Allahu Akbar. Ay barat yan mana? Yang rata-rata iparangay. Magagama. Nakanya may takita ibu nalini bukan ya. Gamit taman. Ada tara to. Na isaw ta pili nga. Magagama umapay parangay. Lagi na pagilay na ka. Na kailangan na ba kasi mapalte? Ubod na kailangan na may edit. Ay ako natin yung mga tulo. Hindi na doon natin na may sisa. Ay nga taon, nabagi mo tayo tulad siya kung picture ka sa profile ka, nabagi ito di puntal ka. Hindi na baka pinutin nga, hindi ito. Baka mapantik. At mag-iirak pa, naiirak kanak-kanak ko no. Nami kapi-api ko. Kada po na mga maswa ka ito, napisubi na din. Tapi yung sumada ito hindi mo na dino. Ari Ustaz. Mana, ayan na si Malaw niya na. Mati mo siya ito na tingin na bubulbulin. Subhanallah. Madami ko na kumikitim tao na tingin na bubulbul siya. Naman pa yung parangan. Ada.
Ani kailan niya kagay natin panugan ay baka pinu. Namin tinila siya. Mafia ko ni parangay. Subhanallah. Wala kailangan na di ko mabiktim. Oh, lagi na ni Panginoon. Magagama, mafia parangay. Nakakatindungan ko tao, nakanabos mo takya pa ako manira ka. Kung hindi ginawa, nakakatindungan ko, so siringan niya. Katigang ko ta siringan niya. Oh, labo yun, amiya ko nakapinasiringan niya, namaritis. Amatang ulog dala mga buhay. Oh, mga buhay. Ay, kakitigang akong tao na, kitigang ay pag-isin ka na, siringan niya. Kayong ta siringan niya, sa kanya ni maka, mamonitoron ko, 24/7, 24 hours. Ay, mana niya, nanto na iba na, katawan niya siya gitu. Baniya mo, kalalakaw, kabalik. Nakatawan niya. Dia sudi buat sungai jam masih kita buat dia buat tenang. Bani sumia kaswa melema waktu kaki kamu orang kan dah tahu apa? Ah, nak bawa dua begitu. Dah tahu ni. Nah, maga agama aku yang mau anak antu nak apa ini nak? Antu nak apa nak? Mape parang. Again. Macam apa hadap manusia. Lagi yang ia bina al-mujtama' as-salih. Pada ia malah atas tanggungan manusia. Paganero lagi utah. Kapag kabaluinian manusia bilang atau. Ikadua, na kabaluinian kabaluinian mapakatindigin sa pamilya, mapia pamilya. Na ikatluwa atas tanggungan yan, naging kutabina al-mujtama' as-salih. Kapakatindigin yan, isang kutab ay mana kapuging de mapia. Kapuging de mapia. Ato ni kapuging de mapia. Nauna kailangan na mapakatindig. Ayat dalawan niya na mapi ka pamilya na Muslim. Na ayat dalawan niya na mapi ka pagingad na Muslim. Ginan man. Ginan ni hadap ta. Ginan ni hadap. Naginan ni atas tangumantan. Ayaman na niyan nato ni ba na mapakatindig ta na sumapi ka pamilya. Na mapakatindig ta na sumapi ka pagingad. Ato na nga mapi ka pagingad. Marawat ka. Sige ko mapi ka pagingad. Mabaluy siya. Hindi ka mapi ka. Oy, mabaluy ka. Abulu mo kapingin. Ano ba dito? Kapingin. Ay kita si singkat na. Sa mga palaw niyo. Panagawin niyo siya. Kasi siya mo dyan nagsumpag rin niyo. Oh, subhanallah. Kailangan na. Mapakatindig ka sumapi ka po. Pulumpyo ka. Kaya ka pulumpyo ka. Na para ad mabaluy. Suwaya pulumpyo na kasuginuman. Na pulumpyo na kasudarpa ka. Pulumpyo na kasukapingin ka. Oh, ada alaw niya mapia, ay ada alaw niya na lumpyo na sa Muslim. Naman, sa katanungan niya alaw niya na lumpyo. Langon ng nasyon sa dunia na ada alawan, ang mapia ay ada alaw niya na lumpyo na sa Muslim. Ngayon, nakagini sumun sa kablumpyo. Naman, sino mabos sa anuan na makalimatan o mga sumbayang, makalimatan o mga pagabadas. Na pagabadas ka na dangan na mga blumpyo. Dangan na mga blumpyo. Na pelumpyo na kasunditar nakakakagi ang bubudin. Kana na di sinadiga pa kayo mga sumbayang. O ay na pelumpyo na ka. Na sumalay ka. Na pelumpyo na ka. Kakagiya di ka pa kayo ba. Di ka di sumbayang ka. Karasigan. Tanda nun. Na ayaman na niya nato na iba na. Lumpyo. Mapya. Suwayaman na niya nakapulo. Na kailangan na marawat tanong mapya kapulo. O ay. Pagkagiyatan misya o sisiga misya. Saudi. May kaisa na lalako kami. Di kami bibitiray na, di pag-istoryan na ngayawan. Ano tanong si Makatong siya Pilipino. Hindi na maranaw. Ay, hindi na kilim niya ba? Na, yun nga isara kami, na di na mahingisitan. Nati ka na di, kaya di na mahingisi. Naging nga kapulala kami. Ito ka na kapulala kautan na pero di pala lang na mga building yan. Nasadya, may lay ni Uro na adna sa bilog. Ang milili yung kurwasan. Pantakatan. Siguro na duwid na Pilipino. Yusuf na tika kanong ikato di na maranam. O ay. Subhanallah. Ay yung madin na kapula. Kaya may karati lang diyan naman. Ayaw kapula na kami namin. Kung may isa sa bilog kurwasan. Mga lililay. At yun katatan. Samutan doon. Ay mga meron na kami mo security ano mga Pilipino siya
Ati ginaway, baka no Pilipino, di kami away. Pilipino kami. At ito na yung mga Pilipino, ito na di kami ang mga Pilipino, ito na yung tribu niyan. Maranao o Tausug buwan. At ito na yung iba, Tagalog, Christian. At ito na mga Muslim, at mga Muslim siya. Kaya mayroon pa natin na Mindanao. Ha? Sige miyak. Hindi na Tausug na Maguindanao. Maranao. Oh, nanti may bumili mga po dito pa kaya na makunta kami kina. Hagi ang makaumala kami ang isang Pilipino, isang biro na bibigyan na Christian. Amatiru amiro dia ada Maranao tina miya kada-kada. Jadi na nga nakikatalo ka doon na Maranao tina misisiba isa. Hindi na mo bilang agna ka naman bumus ko na kung ipapatan sa mga nila yan. Subhanallah. Oh ay. Ha? Oh ay, isa na natos. Oh, subhanallah. Dito mo Pinoy ah. Pagkataon nga sa ayamanan niya na ando na iniba na walay. Aayat na ikukurte na kurwasan nila na basura. Ano nang gato? Sa Ranao. Mata nga ginawa na madakalap siguro na nawalay. So basura yan na. Sino yung bubas? Sino yung sasambil sa mga ayamanan na ando na iniba na ruwasan niya. Kabu ba yung ruwasan niya? Sasambil niya. Para sumagano mo kung sa basura na may niya. Ada mo na may kan? Asin niya ni siya sambil sa ngita. Ubaya kelebihan. Siya kung kelebihan na siya sambil niya. Unang uta basura yan. Allah. Nabaginan eh mana niyan nato ni mana? Ang bawalay nagukabuging de Muslim. Kailangan na logitan. Nabuhay mo kablum yung anak kaya ad nakaspurwer. Walang pa ka nakagi mo pala mga kakagi kaspurwer. Di kakailangan na lumpiyutan. Kakagi ay ladiwa na magpi akabuging na kabuging de Muslim, kakagi su Muslim nasasagot niya na isa atas tanggungan niyan. Naging puta kapakatindugan niyan kung magpi akabuging. Mga ulit ng Allah Ta'ala, huwag, ito na hindi ba na miyakata siya? Apiya siya ka na, tugo na kong tiro. Okay. Adi di siya ka na, miyakata bilangan. Nasa ka na, din nakatubi. Ayaw mo na, ito na hindi ba na miyakata siya? Ayaw na akong na, yakbid niya, ito ba sa Arab. Ayaw mo na niya, miyakata yung niya, suwallah. Kaya siya na, siya na, kaya paat mo na dali. Ayaw mga na ito iba na makabaling tanong kung mga makabaling tanong kung mga walay tanong, mga turugan tanong na adda ni tanong kung papahan kaya no kubliin. Ibig siya kaya kiad na rakan wallah na tanong siya mala ay ni rakan wallah ta'ala ayaw mga na manang nagkalbihan ng mikbo na kailangan na makapanagot naman ako sa ano man anto na iba na ayaw mga na nakapakapanalaman ako wallah. Ilan ni Nabi sallallahu